Amo lang to? Oh, si the son, si Nestor. Thank you for everything and for the loveliness and the packaging. Wow. More fans in the Philippines. See you next year. Okay. English siya, Asa? Thank you for for calling. every wonderful moment. And I hope you'll see you soon as possible. Thank you. grabe. No kano na gito yan. Wasn't put that sorry wrong number. Grabe ba? No kano eh. O si Marpe. Wala ka tapos. Wala pa. Tapos na to? Thank you kids sa tanan. Tapos nang tani makabalik ka mo di Christmas para sa jagin. Yeah, in Jesus' name, amen. Amen. I love you all. Sino na? It's hard to say goodbye again. I'm glad to stay until the end. I hope that you enjoy the time you spend. Though I know that you'll be back again English ba? soon. Grabe, English no. No, iba no. Sindebek. Last message. Thank you kid sa inyo mga tatlo. Kay Nong Chito, kay Manang, kay Aibel. Thank you, Vietnam. Pag-abot, hibi, pagpuli, hibi, yapon. Oh, ang babait ninyo. Thank you. Liwatan, ay di kay way kumakuan, kina ho. Okay, pasigaan ka, pasigaan. Balik ka na kay Anan, balik. No. Ha? Oh. Ari liwat ay kay Anan. Gina isinuno English speaking kid the whole time. Ako niya wala ko pa thank you. Thank you gid sa tanatan nyo mahatag sa bulig, sa support, sa tanan kulang ang thank you. Tingnan mo na ibihaw, yes. Natos part 1. Pwede na siya. Thank you, nga nagwapa ko. Oh, wala ya. Ay, ibigay na. Wala pa, tuga ka na. Ay, sus. Everybody happy gid sa Yes. Oh, yes, of course. Yeah. Te, ano na lang ka maglakad ka man, ano? Maduble na ng ilang dollar, no? kabay pa. More dollars. Oh. Ari na, sunod. Si Tutse. Kaya ba ito makuhaan kayo na? Roy, prepare na, Roy. Gusto mo drops? A million thanks to the three of you. Million Nong na? Chito. Do ano, video kanta ko ng sa inyo, sa tanang nga bulig, sa tanang nga suporta, sa tanang kapalangga. Wala isang katukong pagpalangga sa amon, sa suporta, kung anong mga problema, ari ka mo sa amon perme, nag-guide ka, nagkatudlo sa kayuhan para maging maayong atong pamilya. More power, more best of health to all of us, and God bless. Congratulations to all of us. Ayun, boga. Kabay pa mag-ayo ang Kuya Pos. Amen. Oh. Ari nang sunod. Oh. Thank you kids sa inyo. Nong Chito. Mutay Iber. Sa pag-asyering. Sadya tanan. Correct. More power, good health, luck, and God blessing you. Oh, grabe.
grabe mo. Seryoso to yaw. Wala lang EBI. Wala. Wala mga teardrops eh. Kinapatiwala yan lang ko. Oh, sino to? Ay, liwat to na tong kay Ace na rin. Kay Nestor. White background. Ara. Balito nga ba? I-post ka mo tanan, ha? Ano yung nag-English Ako kami? mang balya, thank you for every great moments that you give to us. And for everything, tani makabalik mo ta as soon as possible. I can't understand you. English. Ang connect. Dali lang eh. Sige na, sa pusa. Come back as soon as possible. And thank you for everything. And that's all. Thank you very much. Yan yung pong gado, kano, naging magambal si Ace ba? Di na si Andrea, di na. Ah, si Nestor. Oh. Again, thank you for everything and the loveliness and togetherness. I'll see you soon in next year. Okay. Again, it's more fun in the Philippines. It's more fun. Bon voyage! Yes. Bye-bye for now. Okay. Si Carlo? Ako? Ano naman? Pwedeng logo lang pa niya. Oo. Salamat gid sa tanan nga bulig, sa tanan nga pagkaon, kita nyo nag-trip. Wow, ang pagkaon. Well, thank you gid sa tanan nga mga experiences nga ginatag nyo sa amon. Para sa akon nga mo gid ya ang God's instrument para makapalipay sa iba. Beautiful ka, kaya. Kaya ang banyo ay diyan, ay hindi sa bulit na lang yung mga amo na, thank you gid sa tanan-tanan. Hey, you're welcome. No, tapos na to. Ito nagsulog dito siya sa ngayaya nga po neto. Tapos ka na ya? Ha? Ate o. No, liwata. Oo, dira siya kay Manang. Oo. Say goodbye again. Yeah. I'm glad you stay until the end. I hope you enjoy the time you spend with us. Iringin po English kaya. Thank you for bringing us in different places, different Restaurants. restaurants. Thank you. Wow, rami po. Sayonara. Sayonara. You're welcome, Noy. Di na si Andrea kag si ano? Ay, si Martin, wala pa. Oh, dado, mati, di dado ah. Sabi white background ba? White naman niya. Tawag na si Andrea kag si Bia. Ah, natulog na to gali. Thank you for everything that you made for us. Dad. Thank you, basta thank you sa tanan ginatan niyo sa amon. Thank you kay Busog kay Adlaw. Wala na. Have a safe life. Yeah, that's very good. Thank you. Di na si Bia? Ah, si Bia. Ginpukaw pa ba? Ay. Katulog na to si Andrea kay na. Ginpukaw eh. Di may sugadi oh. Takati may sugadi ah. Anong mambal mo kay Malpuli na kami buwas? In English. Oo, syempre ah. Para ka mangita, totoo ka noo ah. Mix ang gusto kong ganun ka. Arina. Bill, Tita Bods, and Tochito. Wish you. Oo. Ang isa na rin ako, ma-experience ang tawag nito family bonding. Walang kaalam yun. So, every time yari ka mo dito, ma-feel din naman ang tawag ng family. Wow! Grabe ba? Oh, doon kayo matulog ang luha. Ayan ah.
after 1 year. Of course. Thank you sa tanan na bulig niya sa amon kag sa mga experience. Kuwari ko mo di. Ay, you're welcome. Black pake. Ari na ang utod. Tapos si Bia, ari mo premium. Ari na. Si Andrea, may matiin na si Andrea. Gusto niya sa dalar niyo? Ano si Andrea na, si Andrea? Kakabla ko ng balon. Bago ako mag-tap. Wala ko agad magdaan. Kabugtaw ka? Ang palayaman sa Bani Bia, thank you man sa tanan. Dali kita pipit. Oh, ano may na sa'yo? Ano? Sige, amo na lang yan. Bali ang hibi na lang. Bingit ka daan. Tumduman nyo to sa una man, no? Hibi pa to sa harap na to si Beth. Tumduman nyo. Lupil. Hindi pukaw nyo kag paibion ba? Matulog-tulog na. Ako pala, I think ko sa tanan kay Matiin nyo. sana bulig niyo bisan sa pag-skila ko pa. Thank you again. Ay, you're welcome. Ay, you're welcome. Ha? Ako naman, daddy manay. Dahil ka ng bang.